ngano ka no kada tuig, kada Advento, mga adlaw sa Advent na naunsa man nga nagkadaghan naman ta. Taka na kahit makahinunom pa ko sa mga panahon nga ang misa sa kadlawon usara. Kita karon double showing na. Nay alas 3, nay alas 4:30. Halos tanang parokya sa diocese. Well, abot sa mga bukid. Pero dinhi sa downtown, double na ang misa. Hinoon sa obrero gahapon, usa sa sentro, pero na sila misa sa, I think, Victoria Plaza. Busa, doble gud kada bunta kay daghan kayo ang mga tao nga manimba sama kanyo karon. Among naabtan pa ang previous mass karon. Mubalik kita nga ang tuyo sa season of Advent, kini mga daw sa Advento, nga hapit na mahuman, kay milabay na kita og 4 ka Domingo, 4 candles, meaning 4 ka Domingo moagi, kanunay minimum mga adlaw sa Advento 21 days. Paglampas sa ika-4 ka Domingo, ang Pasko moabot na. Maabot na. Karon ang maximum of number days karon kay ang Pasko sunod Domingo. Pero pwede ang Pasko Lunes, Martes, Miyerkules, human sa 4th Sunday. Pusa, gingon gini nga ang sentro nga mensahe sa makausapa every year, ayaw kalimot diya sa imong pagtuo, gi-review, gibalik nga intense reminder nga mo ana ang Ginoo. Dili ganini magsugat ta. Ang punto, siya ko'y mo ana ninyo, muduol siya. Mao na nga ang madung na to, kita nagpaabot, waiting. Dili magtakbo mi sa Gmall. Kita'y maghulat kay mo ana siya. Maghulat kita kay gahi ra batag ulo, makabantay hain siya, muhulat siya nga muan Advent, muana gid siya. Busa sa daghang makatuigan, daghan na mga simbolo nining atong gipaabot nga Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Unya lagi aron magiyahan dunay guide every year tagaan kita sa panahon sa pag-andam, which is Advent. Para makabantay ta again and again, unsa ka misteryoso ang iyang Advent, ang iyang pag-anhi sa atong kinabuhi. Pananglitan, malinga kita. Many would think nga ang mga suga sa Pasko, timaan lang sa kalipay, kay lights kalipay. Quite true. Pero the whole theme of light, pananglitan, no? Light sa Pasko, ang iyang punto nga mao, Jesus mao ang kahayag. He is the light. Mao to atong unang pag-ampo. Moabot ang kahayag. Busa, nindot ang lain-laing mga suga, ang usa ka meaning niya, merrymaking, lipay ta, lain-laing kolor. Yes. Pero labaw niya na, nga si the light during Christmas, He is the light. Unya, basin, makontento kita sa other lights. Pwede na. Muna mensahe, nindot abang lights ba? Walay mo labaw sa iyang kahayag. So Advent, mao ang pagpaabot sa muani nga kahayag. Tingali, gwapo nga istorya ko na akong, true story akong, to underline what we are saying. No? Many years ago, gagmay pa akong mga apo, pagumangkon, ning uli mi sa mua sa mati. Unya, bata-bata po ko niya to, dala ako mag-drive sa pick-up. Unya, akong paspason ng istorya. Among balay, medyo 4 or 3 kilometers away,
na simple, gwapo nga beach. Dool kayo. Di sophisticated. Paganahan ko. Karag yung pa kayo, raw, linot pa kayo. Unya, muana mo sa pagka humagpan niyo to, mga ligo dagat. Sige, lulo. Mga alas 4, kumain, mga tumi dito. Di kini magbaon, gamay ra, mga snacks kayo, uli yung panihapon. This time, nangaligo may puno akong pick up. Sa likod sila mo sakay. Unya, enjoy mig. Pangaligo, ngit-kit na. Nakauli mi. Unya, uli na ako nag-drive. Unya, singgit sa likod. Lo, para. Abi ko gnidis lang siya, para. Ningunong ko, siya, lo. Kay itong dapita sa kaliguanan, walay lights. Walay lights ba? Nanay currently, pero sa road, walay lights. Para lo. Siya, nga naman siya. Lo, tanawa po ang langit, lo. Nga naman dahil siya. Pagtanaw na ko, pagkanindot sa mga bituon, tungod kay ngit-ngit man, may mong, sa in English pa, ma-appreciate nimo ang beauty sa bituon kay ngit-ngit man. Tinaw pag yun ang atmosphere, walay abog. Kaming tanan, ning hilom o gamay, tanaw sa langit, sa kanang twinkling, marurag balak, twinkling sa stars, so pure, so beautiful, tungod po sa kangit-ngit sa kagabion. Unsay pulos sa theme sa light. Kuning angay ta sa kayag at atong kayag, ita kita sa bituon. Basin, mingon ta si Kristo ang kahayag. Mingon ta, may kinanglan niya, oy, may paabot niya kay okay naman ko. Muna bantayan na to. Usaran no. Unya, sa ato pa, unsang matang siya pakakahayag. Ang iyang pag-ani. Mauna, balik-balik ka na to, unsay style sa Ginoo. Para we will not miss Him. Unya, kita po, makaandam siyang pag-ani. Balik-balik na because the stories of the readings, the Bible preparing for Christmas are full of lessons para makabantay, mao din ni sayop o mao ni ang maayo nga pagpaabot sa Ginoo. Okay, basan lagi iniabot niya warta din ha. Akong some years ago akong igamit ang example. Tinuod po ni nagsabot mi ang madre nasa i-report nako nasa dalhon paspas kayo siya busy po siya inko ayan naglahos diri sa balay sa obispo kabalo ko nga nakailawson bayronon sa Gaisano usa tubig mo tong iyang bayronon basta tubig o suga diha ata sa Gaisano magkita doon sa balay Gaisano Mall sige kaya na po ko'y paliton magkita ata sa grocery silong tagbo ta, grocery silong, ana. Ato na ko. Driver, di ba anak malagay sa silong? Uy, madre. Di ba kamunong ito pwede ito, pituhan ka. Lahos ko. Libot. Balik na po. Uy, madre. Balik po. Asa ni Maria, ha? Saka. Balik na po. Hinay. Hinay ko. Uy, nakitaan ako gamay, iyang likod puti. So, ni are ka, Maria are ka. Ning kanaog ko, laos sabi siya, akong gisulot siya nga, ni are man ka dire siya. Nagdiri ko na ako, ito tanaw sa kilid, Bishop. Libot-libot ako, wata mag-abot. Bisa kita po, kapila na mulibot ang Ginoo, wata makiti kay dili maayo ang pagkahulat. Busa gahapon, nakabantay ta sa istorya, review ka atas, Domingo gahapon, ika-4th Sunday of Advent, 3rd Bisa de Gallo, kadung ta sa mga sample, si King o Hari Ahaz, and then in the Gospel we have Joseph. Dua ka example. Si Ahaz, ang king, medyo dili sincero sa iyang paghulat sa Ginoo. Si Joseph, Jose, atong patron, sincero, nga tabutan nga tao, apan, bisan siya ka sincero, di pagyud igo.
Gitsalin pa sa Ginoo nga dawata ang imong asawa pangasuon nga si Maria. Busa, we can learn every year the proper way of waiting. Karong adlaw, karong ika-4th Misa de Gallo, another lesson is hammer down on our heads. Mura pag bantayan niya that God will come. Muanhigit siya. Nganong importante na kay ang tao kulag pasensya. Mingon mang Ginoo, ning abot man ko. Wa na ko ning uli kay gutom ko. Daghan na may tabo ana ha. So, bubantay ta ka, He will come. Pasigahag yung mata. Ayaw hawa, bantay yun kay He will come. Are we patient enough to wait? Are we attentive? Kana bang bantay yun abot sa Ginoo? Busa karon ang leksyon nga moabot yung Ginoo sa circumstansya sa atong kinabuhi. Not medyo milagroso kining pagbasa karon, but nevertheless kahimtang sa kinabuhi moabot siya diha. Unsay leksyon karon? Ang ginikanan sa bata sa first reading sa Old Testament atong hinganan daan ang bata. Katong bitong nindot kay istorya ni Samson, ang katong taong kusgan, ang ginikanan ni Samson basig nakwa mo kabantay, di na pwede manganak. Tigulang na sila, wa sila masuko, dawat na nila nga di sila makapanganak. Busa ana na ang ilang mindset, ambot wa tatagay anak sa Ginoo, okay na. Apan ang Ginoo nagpadala sa ginikanan ni Samson. In fact, ato siyang tatay una, ato siya siyang asawa, ingon siya, manganak mo. Unya lang usang anak, Samson ang ngalan, manganak mo. Siyempre, okay, kung ako pa mistura siya, nganong karon pa man? Lain na mag-retire na karon pa. Balinta, sa Ebanghelyo, si Zechariah, taas kay pabasa, maupod. Si Zacarias, ang unang nakalawat sa news nga, huy, anghel sa Ginoo, manganak mo. Ako pa'y si Zacarias, istoryahe, dugar may paabot. Hapit na ko mo retire. Imon po pamatok kadlawon, ilis og lampin, ilis og pampers, kay mangini ang bata. Tiguang namin, lain ang plano sa kinabuhi na mo. Pagpaabot sa Ginoo, si Samson anak, unya si Juan mabubunyag, anak ni Zacarias ug ni Isabel. Mao ni duha ka istorya. Ngani, ang anghel may explicar kang Zacarias nga buhat kini sa Ginoo, katingalahan nimong anak Zacarias. Zacarias naglibog siguro ba nang sa kasulti kay tiguan akong asawa, kuya pagid ang misyon sa akong anak. Wa katingog si Zacarias. My dear friends, once again, the wonder of Christmas. Ni tuyo simbahan to show, pagpakita, o pagsulti, o pag-remind atong tanan that until today, God will continue to visit us. Ug ang hagit for us to pay attention, bisag sincero ta, like the lesson ni Zacarias, hapit mo sipyat Zacarias. Kay di siya mutuo nga, bisan kay pagtuo ni Zacarias, okay na ko. Di man ibuang Zacarias, okay siya. Tama na ni Ginoo, kanina ang level na ko. No. God wanted him
and his wife Elizabeth nga level up pa. Wa niya paabuta. Yes, Zacarias, napailain nga may tabuk kanimo to show the wonder of God. Pila ka nato nga kada tuig panahon sa Advento, kuha na ta, steady na, wala na challenge kay okay naman ta. Anak suta, di man suka ma-impirno, okay naman ko, wala na. Ay naku, subak-subak ka Ginoo. Kung ako ba ikaw medya lagi, naunsa si Zacarias o Isabel, na, tiguang na ta, basig mamatay na ta, kasi motiman yung bataa, may puta mga naktag sa'yo. Murag, very uncertain ning style sa Ginoo. Kung kita'y magbuot, tama na Ginoo. Pero ang style sa Ginoo, dili style sa tao. And it is for us to be open yun. Sama, mulukso ta, sama sa best model nato sa pagpaabot nga mo ang Birhen Maria, asawa ni San Jose. All right, Ginoo, ako imong sulugon, I am your maid servant. Hala, buhata din kanako, sumala sa imong ipamulong. Busa, dunay usa ka importante nga lesson kini Advent ug waiting nga gipakita sa pagbasa karon. Kabantay mo, nining precious act of God. Kay mao man iyang pag-ani, yung precious kayo. Kinalan og gapong example, full attention. Ginikanan ni future Samson, hoy, kamo mga tikula nga bantay mo ha, ikaw ha, magbuntis ka, ayaw inom og bino. Ha, kabantay mo sa pagbasa, ayaw inom ha, ayaw patakakaon ha, niya inikataw sa bata, ayaw puti iyang gunting iyang buhok ha, ayaw yun. Kang kuan pod, kang anak ni Zacarias Isabel, si Juan was he is a special nga anak nimo. Si Zacarias ug si Isabel almost did not know what to do. Even the naming, bantay mo, unsa ingana to dinhi, doon na sa ngalan, ingon si Juan, di na sa ato lain ang ngalan, ang nabuot sa ngalan, iya sa Dios. How many of us, takon challenge in this fourth kadlawon, in our lives, dato, pobre, ordinaryo, tigulang bata, in order to catch, to be there for the presence of the Lord, sa coming of the Lord, just like the first time, and every day today, that would require attention and openness. Kay basin lagi, inigabot niya, iniguhit niya, inigsitsit niya, inigtawag niya ang atong naong, atong kasing-kasing, not paying attention, dili sensitive sa tawag sa Ginoo. Salamat mga igsuon, at least niya kita, doon na kita'y mga ritual, pagsimba, aron sa makausap pa in this season of Advent, gipahinumduman kita that God, even today, kanunay gayod, naningkamot, nagtinguha, nagdesire nga makaanha, makasulod sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi.